17 anyos nga lalaki nga gitudlong sospek sa pagpatay sa usa ka lalaking PWD. Ana-ana sa kustudiya sa otoridad. Banay sa biktima, nagbangutan gihapon sa kalit nga pagkawala sa ilang mahal sa kinabuhi. Ani ang report ni Cyril Chavez. Kini ang mga malipayong ngisi ni John Ray Ahan nga nakapalipay sa iyang mga kabanay ug mga higala. Apan ang maong mga ngisi ni ini karon dili na makita pa. Human ang kalit nga pagkamatay ni ini. Si John Ray, 38 anyos, kinsa adunay Down syndrome og residente sa barangay Panghiawan, Katarman, Camiguin Island. Nakaplagan na lang nga patay ug adunay samad dinunggaban sa dughan Miyerkules sa milabing semana. Gani tungod sa hitabo, hilabihan ang pagbangutan sa kabanay sa biktima. Sanglit igo lang daw kining mitambong og disko. Apan wala na nakauli. Adlawng Domingo, nalubong na ang biktima. Sakit pa sa pagkakaroon, sir, sakit gig kaayo, di pagidali na to madawat, labi na sa akong ginikanan, akong mga kuan. Adlong Martes karong simanaha, nadakpan sa Katarman PNP ang gitudlong sospek sa mong krimen. Ang 17 anyos nga lalaki nga giingong mitambong sab sa disko o giingong midunggab sa biktima. Saysay sa sospek kinsa una pang nagpailang nga witness sa krimen nga iyang nadunggaban ang biktima human nga namisikal kini kaniya atol sa disko. Ang maong suspechado allegedly gihapak daw sa likod sa maong biktima. And sa iyang pagpauli, tungod sa iyang kahubog, nakita niya ang maong biktima nga naglakaw pod no sa dalan ug didto iya kining gituklod. Sa pagkatumbas sa maong biktima, iya dayon kining gidunggab sa makausap. Butang nga wala sab giuyunan sa banay sa biktima. Dili gid mi katuo, dili mao iyang rason. So mao na lang iyahang gipalibay nga rason. Pero dili gid na siya mao nga rason. Kay kabalo gid mo sa mong magulang nga dili gid to siya kabalo magingana. Gipasakaan na og kasong murder ang suspect ug anaa na sa kustudiya sa Camiguin Youth Welfare Home. Cyril Chavez, 1 Mindanao.